Hello mga choy, mayong adlaw. It's another day of hustle hard. Abanti ra kita kada adlaw choy. Balag hinay basta kanunay. Karon na ta unit diri atong tira gi-admit. Ato ning kuan to i-trouble. Ang historia is na short daw ang wire so kanang gi-connectan sa timer ba. Itong 12 volts na short. Unya pagka short namatay largo, di na maandar ang unit. So kani ato ni i-trouble joy. Since ningon si sir nga namatay na ang unit, so ato sa try testing ang di naman siya mo-on. Ato sang ibto ni ang connection sa power supply, kaya ato i-try i-testing ang power supply if motuyok pa ba or napabay power. So sa pag-testing choy, nga kani choy, mao ni siya kanang yellow moment 12 volts choy, connect sa yang power sa yang kuan timer. Na short to siya choy. So karon nato sa i-check ha. Kaning to slow kon danin imong green og itom choy, so kaning 24 pins kam wag siya motuyok choy sa. Tuyok ra siya gamay, so ato ning ilisan ang power supply. Basin good pang board or basin na apil sad, pero atong testingan. Ang unit ani is A6 choy, FM2 A6 niya, naka FM2 8 gig, naka SSD ni. Sa mag-testing mo board choy, imtag yun na tanang wire choy, yung imta ang SSD ang i-disconnect sa power supply ba. Kanina tested man nga power supply kung gitawad ato ning testing nga if mus andar ba. Andar siya pero miyaso. Tolong niya. Kita ada video ni miyaso. Kita cuy. Sunog. Sunog man ang board choy, so damay na gitanan. Ato na ni lisan choy, na brato ra man ang board ani, natay scanhan ani. So ato ni tangtangong board maanay na choy, basta short na damay na ginatanan. Swertihan lagi di maapil lang po ang motherboard. Mas mahal ang board ba, basta brand new kay naabtay scanhan choy, brato nito adre. Timing reset ba natin stock, ilisa na ito largo kaysa mag-repair pa tani waptay ma-repair ba sa board, pero kapoy nagsubay ilis lang largo choy. Barato ra mo sa ni ilisa na do FM2 naputol lang mo sa din yang kuno, naputol na yung wire sa CPU fan, wala hindi na motuyok sa diretso siya na short ay. So wala damay ilis lang largo para wala lang trouble. So ilista na ni tanan power supply hasta processor na naman nila processor, ilis na largo pero ano yung hassle. Swap na largo choy. Taod tagtahan mo lang board, sunog mo yung MOSFET ni spark nga wasa teka pareha atog kan kakuha MOSFET ato maksan man to yung board. Kano itong mutang Biostar nata ko'y daghang MOSFET dere, pero kuan man mga gigabyte man lahi mag number, so di na nato itawad. So swapan to largo board na lang. PM naman sa tong page choy, natay mga scanhan board, processor, sa RAM wala pa kayo stock. Tawad natin SSD gana naman.
Basta mag trouble mo choy i-disconnect yun ng hard disk or SSD kaya mo na siya sensitive kayo. Basta mag trouble mas power supply ug sa kuan board i-remove jud ng SSD or hard disk para di siya kuan ba. Pero mo display na siya choy lastly na may butang ang hard disk or SSD kaya ra naman na siya mabut basta display na o may power.